Mabungahong kagabhion ninyo diha mga kaigsuunan. Mao ni mga panghitabo ganina. No, dito ni sa somewhere in Gindulman, Bohol. So gi-invite ta igsuon nga mag lunch naman ni siya, lunch time diri sa tabing dagat. No? Kay of course medyo stress atong physical ba kay gabi mao to last night sa ato ang summer youth camp sa Youth Turning Point sa YTPM. Unya ako may speaker gabi nya dugay kami nakauli around 1 AM na. No, so medyo stress ba. So mao to nga nagpa-relax na diri mga igsuon no. Kay nindot kay hangin diri, napita. Nindot man magkaon na ka sa daplin sa dagat ba. So gi-invite ta mga igsuon sa ubos nga alagad sa Ginoo nga vlogger sa ni siya pero more on adventure ni iya mga igsoon kay maayom sa ni siya muluto no. So ako aning higala kung amigo gini siya sige na kog wali sa ilang church. So mao ni yang mga kauban mga churchmate niya sa Mabini no, sa Bulawan, Mabini, Bohol. And naabot na mi diri mga igsoon ning lugsong jud mi ning hagdanan nga medyo habog-habog sad. And of course ang among anak perting lipaya kay mao man ni ampay ning mga bata kaning naay dagat unya naay balas. Puti kay balas nila mga igsoon dili sad mayoriano nimo. Nindot sa igsoon. Grabe. Nindot kayo mo ang feeling ganina. Medyo na relax gyud mi ba. Taliwala sa stress nga amo ang nabati no. So napulihan og talagsaong kalipay sa dihang among nakit-an ang pinasahi nga lugar nga nindot jud unya. This time medyo balod lang ni siya kay namang goy bagyo. No, so mao ni nga habagat daw ba kusog nya. Nindot basta nindot sa igsuon nya. Nindot kayong balas pino kayo puti. So enjoy kayo nga akong anak kay mao ni iyang ganahan. O of course kami sad o niningtak na gi plaster na nato ang mga lutuonon, ang mga kanunon og akong anak di ara lipay kay siya. Imbis katugon pa ni na kondisyon. So na may lamisa dire. So giplasta na to ni mga igsoon para ipahiluna ang mga pagkaon, ang mga sugbaunon, lutuonon ug dara igsoon. No? Ang akong higala si Brad, kuani siya naani siya sa mao ni ang nasa likod anang adventure buddy. Okay? Siya na igsoon, siya na mao na siya to nga vlogger ug di agi iyang gipalito alimango ba. Kay para gid daw to namo. Kay medyo layo baya po ni mga igsoon kay from Clarinme yan this time na kami sa Gindulman. Layo siya nga biyahe. So kani pong usa bata-bata niya igsoon gwapo matso nga lagad pud sa Ginoo mao nagiwa-hiwa ning isda diri kay kilawon man daw ni nato no. Mao ni igsoon. Ilang giandam ang lamian nga sudan para sa atuang paniudto. Special kay ni mga igsoon no. So that's in the Chris tutor didto din minatulog sa ilaha. Ug akong anak trepirti ng kaon na guna-una kay mukaon daw siya maayo para naihilison ba kay maglangoy-langoy siya. Oh. So kaning gikaon niya diri kay kuaman ni crispy man ni. So diara gyud nga mo ang kuan giandaman gilatag na diya ginahinay mga igsoon. Kay sugdan na ang paniudto. Kay medyo gutom na pud ning time no. So diara gipahiluna na nainangka darang kilawon igsoon ug tung alimango nga pinasahi sa lami kayo. Bangos nga sinugba, sawsawan ug tapoy tinula dito mga igsoon no. Nindot kayo enjoy jud kayo may enjoy sa pagkaon sa fellowship no. And kani ang tawag ani kay kuan manis waki. Kay ila man ning gisawom dito mga igsoon no. Kay kani sila mga manawmay man ni kamao man gid ni. So mao ni na nakuha nila. So nausay kauban nila nga musawom sad ba. So mao ni gihinluan unya kanang yelo mao daw nay kanon. Dili lagi ta pamilyar aning mga ngani kay wala man ta na nagtubo nagdako anang dagat ba no. So mao na siya ang gwapo na tong higala igsoon. So dara sugdan na namo og kaon ang paniudto mga igsoon kay layo-layo pa man gumigbiyahe aning after aning layo pa ang among biyahe. So kaning nangka mao ni finishing namo igsoon no. So dara naglumba na mi og giyahay na mi diri og paningkamot aron mabusog og makakaon. Okay, akong asawa. So nag-iyahay naningkamot na mi og kaon igsoon. Oh,
alimango, basta lami kayo ang amo ang paniudto ganina. Ug na nga busog yun ming tanan, kinsa may di mabusog ani. Mao to nga kondisyon kay mong biyahe pauli padulong sa Clarin. And this time akong gidayeg ang Ginoo tungod nianing tanan.